ang nagtuman. Naganda mo puloy ka sa tanan nga balaan, o bumalik siya dili sa kalibutan. Duhaunong lalinon ang nagtuman. Kung sa tumanong ka ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa, ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan ka, magmadasigon kita aron ni paningan sa dugo sa katawhan. Karon atuad siya dito sa kalangitan, naganda sa tanan nga balaan, o mubalik siya dili sa kalibutan. Duhaunong lalinon ang nagtuman, o mubalik siya dili sa kalibutan. Duhaunong lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta ug maayong gabi kanyang tanan. Kamo pamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Sa makausapa Ginoo, kami mapasalamaton diha kanimo niining kahigayunan nga nagapadayon sa pagsulti o pagsabwag, pagsabod sa kamatuoran dinhi sa kahanginan. Tuguti Ginoong Dios nga kini nga programa mahimo kini nga kasangkapan, mahimo nga instrumento uban ining istasyon nga unta Ginoo imo kining panalanginan, diin mapadayon ang imong buhat aron daghan ang mahibalog masayod sa kamatuoran. Panalangini ang tanan nga nagapaminaw, tagaig kahigayunan Ginoo nga ilang masabtan ug mahangpan nila ang imong kabubuton o among pulong. Sa pinasahi niining taknaan nagaampo minimo nga imong panalanginan ang mga tawo naaros ilang mga puloy-anan nga naminaw ni nga programa, nga kung naaman sila'y mga balatian, tagaig kaayuhan, milagruhi sila Ginoo, ayuha ang ilang mga sakit. Kini amo ginapangayo ug pagadawaton tungod lang kang Kristo nga amo nga maluluwas ug matuod nga Dios. Amen. Well, mga higala sa makausap pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon among itunol sa inyo ang usa ka malipayon ug mainiton nga pagpasalamat gayud
sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhis Pilipinas ngadto na sa nagkalain-laing mga nasod sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Mayong hapon, mayong gabi, og welcome. Well, sama sa gihapon higala sa atong naandan sa di patamad to sa main portion ng atong programa, magbasa usa tag mga pipila lamang ka mga text messages dinhi sa atong cellphone kadtong mga lagyo na kayo lalom na ay lang sa gid mo gahiubos pod nga di to mahapitan basta hapit-hapit ra gining ato kay tungod sa kagamay sa atong oras. Ato ning basahon ni maayong gabi mga pastor. Gusto unta nga naa makasangyaw sa amo. Gikan ni kang Michelle Notario. Kuani day Michelle. Kinini ang og gusto gid mo nga ay makasangyaw dinha sa inyo ha. Pag-request mo na may mga missionary na inyo ha dinhang mga kuan aron nga mapasabot mo diha sa pulong sa Ginoo. Wala pa tayo basahon. Sir, happy birthday kang Gigi nga nag-birthday siya karong adlaw sa iyang ika-16 nga birthday. G, happy birthday kikan diri kang Boyen Intuma. Daghang salamat Boyen no, happy birthday. Unya belated happy birthday puday gahapong adlaw. Nag-birthday si Ma'am Gina Sericon Dihito, Dias Dawis Maya. Belated happy birthday. Og unya belated happy wedding anniversary pod sa ako nga pugmangkon si Ma'am Gisrel Higante Ariesgado. No, okay. Ato paning basahon ning mga text message. Brad John og Brad Libby, good PM. Nag-text sa inyo sa Roma 14, 2 ug 3 nagatuon na siya nga makakaon og bisan unsa lakip ang baboy nga hugaw iyan ang pagtuo kay dili man siya magtutudlo. Ayan ang pagtuo kay dili man magtutudlo og magpabadlong sa pulong sa Dios. Di man siya magpatudlo, di magtutudlo, di man siya magpatudlo og magpabadlong sa pulong sa Dios. Karon ang ako ipangutana sa nag-text, makabasa ba siya og usa ka teksto sa Biblia nga ang baboy ipakaon na sa Dios sa atong panahon karon? Og ako pod ipabasa sa iya ang Biblia nga ang mukaon sa karni sa baboy dili maapil pagkasunog. Kung makabasa siya, tagaan ko siya og 2,000. Ugma dayon brad. Jaime Estrada ni patiksa siya og usa lang ka teksto kay hatagan ako siya dayon. Okay, salamat kay brother Jaime Estrada para aning kantidara sa nga imong gi-offer. Sincere pod gayon is imo kay gipanalanginan manggod podcast Ginoo, no? Pero maayo na lang nala sige kung naa dihay makabasa usara ka teksto ang gipangayo ni brother Jaime Estrada nga sa atong panahon karon gisugo sa Ginoo ipakaon ang baboy unya sa adlaw sa katapusan na nagkaos baboy dili sunugon matag siya og 2,000. Nala sige sa panahon ron COVID. Pero kana barya ra gid sincere na kay kang Brad Jaime. Pero ang iya lang malipay lang gid siya nga makatabang mo nga makasulti pud mo sa kamaturan pinaagi dinhi sa atong programa. Nala sige. Kamong naminaw diha ron. Kanini ang kuan mo kanana ang pag-text mo dire. Brad John, Brad Libby, good PM. Kana bang nag-text sa inyo nga ang iyang gihimo nga depensa ang Roma 14, 2 ug 3 sa baboy labaw pa na sa Dios? Ang Dios nagingon ang baboy dili pakaon, pero siya nagingon pwede ipakaon. Si Pablo nagingon ang mayo dili mo kaon og karne, Roma 14, 21. Labaw pa na siya kang Pablo. Ug kana siya
ang yawa dili iyang ama o kana siya ang yawa dili iyang amahan. Siya ang amahan sa yawa kay labaw pa na siya sa yawa. Kabuaon Jaime Estrada ni. Kay daghang salamat sa imong contribution, Brother Jaime. Nga pantay basahon Brother John. Ang Roma 14:2 ug 3 iyang gipadako nga pwede na siyang mukaon sa baboy ug dili siya tamayon ug hukman. Wala man ta maghukom nga dili siya maluwas, pero ang Biblia nag-ingon ang mukaon sa baboy sunugon. Kanang iyang gihimong depensa sa Roma 14 tingali og kulang pa na ipagamit sa iya ang buhat 10 ug ang Mateo 15:11 aron tuan na sa impierno ang mukaon naluoy kaluoy. Sala kang Brother Jaime gihapon ni Estrada. Salamat sa imong mga participation sa atong programa, Brother Jaime, no? Sir, mangutan di na pangutanan di lang sa takay naa naman tay napahibaw nga kuan ron sa Ormoc banda atong gipaibaw nga atong tubagon ang pangutana. Would be mga pads, John o Levi, malipayong pagpaminaw sa pamilya ni Dito Ima Buhol o pamilya Jesus Esther Amang. Gikan ni kang Pastor Hill Iduluberio. Pastor, sorry lang yun, di mabasa gabi kay unsa man nga hugdan tas time, no? Maayong pagpaminaw diha nila ni Dito Ima Buhol o pamilya Jesus Esther Amang, no? Gikan ni kang Pastor Hill Idoloberio. Well, nga patay basahon maayo buntag Sir John, mangutan ako pangutaman naman so di lang ani kay naa may ato nga kuan, naa may ato nga kakanini ang gipahibaw na nga daan nga tubagon ang pangutana. Okay, patay basahon ni nga kuan sir, kami kanunay ming magpundok diri maminaw sa inyohang programa. Ambot og ngano ba nga wa pa gani magsugod ang inyong programa kasaba sa among grupo, pero magsugod na gani mo dinha og sulti. Hilom kayo, murag way tao ang palibot. Mura ba og ang tanan gusto gyud nga makatuhog sa tanan ninyong gisulti. Salamat sa pagbasa, sir. Si Gistone Aton ni. Kirigan salamat, brother Gistone Aton sa inyong pagpakabana sa pulong sa Ginoo. Well, ako na lang ning hunungan pagbasa aning kuan mga text messages. Si Brother Libby sa dili pa mag kuan kinini ang iban pod og mga text message diha siyang cellphone. Mas maayo siguro, Brother Libby, nga imo sad usa nang lion dihang atong monitor kay usahay lagi nagmagkaroon og problema ang ato nga internet. Way maayo ba nga performance, pero sagdi lang nakasabot na mo ang sitwasyon na, Brother Libby. Salamat Brother John. Ay gabi sa atong tanan ng mga pinagandang pagpabinaw utong sa naminaw o naabot sa labyog sa atong podcast karon. Mayuwan sa atong tanan ng mga viewers atong welcome ang tanan sa atong tulumanon sa Jesus is our home. Pwede mo makatext sila sa atong cell number sa 0926 8869-758. Ako sa biyon 0926-8869-758. Pwede sa nung makalantaw sa itong Facebook Live, i-search lang sa inyong Facebook, i-type lang ang DYCM Bugo Adventist. DYCM Bugo Adventist. Makita nyo ating mga live broadcast din sa Manon. Okay, ito na yung basahon mga ikala ang mga messages na niya sa itong screen karon, mga naglantaw sa atong programa kanya doon na sila yung mga mensahe niya. Si Merlin Verdier watching from Daquil City. Yapon si Brother Jojo Kayon, good PA mga brad, God bless.
Niyasab si David Joy Vitos, good evening. Ang niya sister Lolita Anciano sa Patag sa Ganyo, mayong gabi sa tanan o biha ninyo, mga brothers, and God bless. Ang niya po si Brother Jeffrey Arrogante, good PM ninyo, Rajon o Brother Lady. Niyasab si Jimmer Reyes, good evening, diha ninyo, Pastor. Ay, diha ito sa akong higo, naminaw, o sugod karon. God bless sa tanan. Okay, kanang yes. Nasa misay si Brother Jeffrey Arrogante. Di mo may paglili, walay madumog lalito. Ano ko? Hinay. Ano ko? Okay. Okay. Diba? Diba? Kada. Okay. Okay no. So ang atong kinigod nga microphone na ay problema usay sa connection sa iyang kanang naay na ma-disconnection usahay no. Ako ning utrohon og basa mga higala kay wa di ito'y sound. Okay, niya si Merlin Darder watching from Dakit, Bugo City. Si Brother Jojo Kayon, good PA mga brad. God bless. Niya sad si Darren Joy Betos, good evening. Niya si Sister Lolita Anciano, mayong gabi sa tanan og diha ninyo mga brothers and God bless. Niya si Jeffrey is Arrogante, good PM ninyo Brajon og Brother Libby. Niya sad si Brother Jim Reyes, good evening diha ninyo. Pastor Haiko sa akong migo naminaw og sugod karon. God bless sa tanan. Okay, niya sad si Ma'am Pretty Simons, di maklaro tingog ni Brother Libby, walay sound imo mic Brother Libby. Okay. Di na po diyan ang latest nga kon. Okay na sound Brother Lib. Okay, salamat kayo no. Kaniya kay agiligong lubot sa ato nga microphone usahay mo ma-disconnection murag na iloag ba. Nga salamat nga okay na ang sound. Okay, ato ning tan-awon mga higala ang niya sa atong cellphone. Mayong gabi usab diha kaninyo Sir Pastor Joel og sa tanang naminaw og gatan-aw sa live karon. Mayong gabi usab diha kaninyong tanan mga igsuon padayon sa pagpaminaw og sa pagpangalagad ngadto sa atong buhing Dios. Walay atrasay kay ang Ginoo nagsingabot na ang iyang pagbalik, busa lumahutay lang kita aron maangko nato ang kinabuhing dayon. Salamat sa pagbasa sir. God bless and keep safe sa tanan. Salamat po Brother Joseph. Nga pagyoy iyang message og di ay sir ako i-greet akong suod kaayo nga higala og naay Dios sa iyang kinabuhi o sa tibok niyang pamilya nga si Elbert taga Kanagahan Sandrim og sa tanan nga naminaw karon didto sa iyang mga silingan kay naminaw usab sila karon. Mayong gabi diha kaninyong tanan migo og salamat sa kanunay ninyong mga pagpaminaw diha sa program. God bless and keep safe. Salamat sa pagbasa sir. Okay. Niya pa itong tanaw, niya gikan kang Brother Felipe Soliera. Good evening, Brad Lib o Brad John, Pastor Joel. Duha rami diri studio karon, wala diri si Brother Joel, kami ra duha si Brother John. Greet ko diha sa Midilien sa tanan nako nga mga igsuon ni Kristo o ilabi na jud kang Konsyal Raymond Olivar. Mayong gabi Konsyal, musta man ka karon? Og sa tanan nako mga kauban sa SDA, mayong gabi ninyo. Og musta naman mo from Felipe Soliera sa Lamintac Norte. Okay. Brad Ginoo man ang nagpakita kang Pedro. Buhat 10 hangtod sa 15. O gibuhat og buhat 11 size hangtod sa 9. Klaro dyan na.
Okay, salamat kay ato na yan, tagaan niya pagtagad, no? Paabota lang kay maabot ram panahon nga ato nang hisgutan. Bradley, good eve. Mao gihapon, no? Okay, ato pa ning tan-awon. Okay, akong ibalik yung panahon ni Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Adto ta sa pagtubag aning gipangutana gikan ni kang Brother Alex Orhil, no? Mao ni Brad, good PM, Alex Orhil ni sa Danau Ormoc, no? So, kumusta man Brother Alex? Napadayon ba itong inyong dihang Bible study? Okay, Brad, good PM, si Alex Orhil ni sa Danau Ormoc. Mangutan ako, bahin anang libro sa mga Roman Catholic nga gisulat sa ilang mga scholar, mga obispo, may pagtugot ba na sa labawng makagagahom nga kana maoy isulat sa maong libro? Kay ang hasulat sa Bible dili klaro sa anang adlang igpapahulay. Ang nahisulat ikapito wala gyud magmensyog adlaw, giklaro sa ila sinulat Domingo gyud. Okay, daghang salamat Brother Alex Orhel sa ikaduha nimong text dire. God ilara na sa Roman Catholic nga dili klaro ang nahisulat sa Biblia. Gusto man sila ipasabot sa katawhan nga Domingo ang igpapahulay. Okay, mao ni ang kuan ni Brother Alex Orhel, no? Ang tinuod Brother Alex, ug mao man gyud ilang gusto nga ipasabot sa katawhan nga Domingo ang igpapahulay, dili gid na mahitabo nga mapasabot nila ang tao sa insakto nga Domingo ang adlaw nga igpapahulay, nga sa Biblia ang adlaw igpapahulay Sabado, adlaw na nga igpapahulay nga iyas Ginoo. Apan ang Domingo adlaw na nga igpapahulay nga iya sa simbahang Katoliko. Kami dire og ang inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nanindugan sa pagpasabot nga ang atong sundon og tumanon kanang igpapahulay nga iya sa Dios, dili nang igpapahulay nga iya sa tao. Pero kini milubo, midako, mitaas og napailalom pagayod nga mas daghan ang pundok o mga tao nga nagpili nga ilang supakon ang adlawng igpapahulay nga iya sa Dios, og unya maoy ilang panindugan ang igpapahulay nga iya lang sa simbahan. Maunay hinungdan kung ngano nga daghan ron ang nagbantay sa adlaw nga Domingo. Well, kanang giingon nimo nga sa Biblia wa giklaro, giingon lang nga adlaw nga ikapito, wala i-mention bot pasabot. Ang tinuod pagkasulti kanang pulong Sabado ug kana lang ganing mga Biblia hamoy atong basihan, muabot ang punto nga dunay mga question mark sa imong huna-huna. Ngano man naghisgot og ikapito adlawng igpapahulay, unya ipamensyon man gyud og Sabado. Pero ang tinuod nga pagkasulti, bisan pagdili i-mention ang adlawng Sabado, di man gyud na mahitabo ang gimensyon diha adlaw mang ikapito. Lisod gyud kaayo imong tuuhan nga ang adlawng ikapito Domingo, kay unang adlaw man gyud na sa semana ang adlawng Domingo, og ang adlawng ikapito mao gyud na ang adlawng Sabado. Pero ang gihisgutan matud mo di gyud kaayo klaro, kay ang gimensyon ra adlawng ikapito, samtang sa mga libro sa mga scholar, sa mga Katoliko, giklaro gyud nga Domingo. Well, ato ni nga kuanon karon, ato ni karon nga hatagag husay. Ang pangutana nimo dinhi, matud pa dinhi sa imong text Brother Alex Orhel, nagsulti ka dinhi mao ni nga matud pa mangutana ko bahin anang libro sa Roman Catholic nga gisulat sa ilang mga scholar nga mga obispo, may pagtugot ba na sa labawng makagagahom nga maoy isulat sa maong libro? Ingon niya na.
Ang tinuod, Brother Alex, para sa ako ako na nga gi-considered, ako na nga gi-considered, nga gitugutan kana sa Dios nga labawng makagagam. Ako ning una ako ang gi-considered na nga gitugutan kana sa Dios sa labawng makagagahom nga isulat sa ilang mga scholar, sa ilang mga kadagkuan, ngano man. Kay kung wa nila giamin, wa nila giangkon nga ilang giusab ang adlawng Sabado ngadtos Domingo, maglisod ta pagpa-the-end, kung kinsay nag-usab, mahimo nga i-deny na nila. Pero ang Dios para sa ako nagtugot gyud nga ilang masulat kay bisan tuod ilang giangkon o giamin nga giusab nila ang adlawng Sabado, nga ngadto sa Domingo, buot ipasabot nga dili sad ka makaingon nga ang tanan nilang gitudlo bakak na asay tinuod. Pero bahin sa gisulti nga dili gyud klaro dinhis Biblia, klaro man sa duay version, kuani siya, amo ni ang official version of the Roman Catholic Church nga gitawag duay version nga translation. Kung atong basaho dinhi sa gisgutan dinhi o sa preface dinhi, ani hinigugmang magbabasa ubos sa pag-agak sa Iglesia Katolika, tun-i pag-ayo ang Biblia. Ingon niya Pare Manuel Yap. Karon maghisgot ka ganig Sabado, ikapito igpapahulay ra na diha, pero Sabado imong pangitaon, dili tanang translation nag-mention og Sabado, kay kanang word good nga Sabado, Spanish word man na. Pero dinhi sa duay version akong basahon atong basahon dinhi sa Exodo kapitulo 20 sa duay version 28 ngadto sa 10 nagingon, hinumduman mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo. Nagmensyon na. Unom ka adlaw maghimo ka sa tanan nga imong bulwaton, apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimog bisan unsa. Gimensyon dinhi ikapito nga maong Sabado, mao gyud ang adlawng igpapahulay. Makbasa nimo na sa duay version. Karon kung ato gyud nga basahon sa dinhi niya sa kinatsila o kung sa Spanish word, kung atong tan-awon dinhi sa Exodo kapitulo 20 versikulo 8 ngadto sa 10 nagingon, sa Spanish nga pagkasulti, acordandute del día del Sábado para tenerlo sagrado. Nakamention na. Sa 9, 6 días has de prestar servicio, why tienes que hacer todo tu trabajo. Pero el séptimo día es un sábado a Jehová tu Dios, no debes hacer ningún trabajo. Ingon ini ang gisulti sa kananaang Spanish. So nagpasabot nga na dili ingon nga wa ikamensyon, pero dili lang kumon ba nga makita nimo sa bisan unsang mga translation, kay dili man sad na matawag og common words tungod kay dili man lagi na atong sinultihan o pinulungan, pero masabot nato. Karon sa gikaingon ko na nga para nako ako ning giconsidered nga giuyunan o gimanduan sad sila sa Ginoo nga ilan nang ikasulat ang ilang mga libro nga sila mutug-an ug musulti sa tinuod, aron nga walay problema. Kay kung wa sila mangangkon ug wa sila mutug-an sa tinuod, mahimong i-deny nila ni nganuman wa man tay mga kamatuoran nga sila'y nag-usab. Pero kay naa may daghang kamatuoran, di nagyud maka-deny pa ang uban, busa ang Dios nagtugot para sa ako nga ikasulat nila na diha sa ilang mga libro aron nga ang tao
makasabot gyud sa kamatuoran. Dinhi ila man gyud ni hapon ning libro doktrina man ni nila, The Convert's Catechism of Catholic Doctrine by Reverend Peter Kierman. Ang gihisgutan dinhi sa page 50 mo ni ang question, which is the Sabbath day? Answer, Saturday is the Sabbath day. Ingon niya na ang gisulti din So kung imong tan-awon, buti pasabot nga sila mitugan ug misulti gyud sa tinuod nga ang adlaw nga Sabado maoy igpapahulay. Karon ipadayon tug basa sa question. Why do we observe Sunday instead of Saturday? Ngano nga ato man nga gibantayan ang adlawng Domingo inay ang Sabado? Niyang ilang tubag we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Sa kasaysayan, sa tuig Marso 7, 321, si Constantino the Great mo'y nag-usab sa igpapahulay nga Sabado ngadto Domingo. Si Constantino na. Pero gi-adapt na gyud hinuon sa simbahang Katoliko nga nag-ingon we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Kung wa sila mutugan sa tinuod ug wa sila muamin nga sila'y nag-usab sa adlawng Sabado ngadto Domingo, kinsa man di ay ang ato unya niining ikatudlo kung sila mo deny. Busa para anang ilang mga librong sinulat para nako, gi-considered ko na basta kinilang mga puntuha di pud tanan. Kina may mga tradisyon. Gi-considered ko ni nga ang Dios mo inagkuan ani mando nila. Unya karon ni atong gibantayan ang adlawng Domingo inay ang Sabado tungod kay ang Iglesia Katolika sa Konsiho sa Laodicea niadtong tuig 336 AD nag-usab sa pagkabalaan. Moningon transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Nag-usab sa pagkabalaan nga gikan sa Sabado ngadto Domingo. Ang question, why did the Catholic Church substitute Sunday for Saturday? Ngano man nga ang Iglesia Katolika giilis man ang Domingo sa Sabado? Ang answer mo ni, the Church substituted Sunday for Saturday because Christ rose from the dead on a Sunday and the Holy Ghost descended upon the apostles on a Sunday. Dunay duha ka mga dako nga rason nganong giusab nila ang adlawng Sabado nga igpapahulay ngadto Domingo tungod kay si Kristo nabanhaw gikan sa mga patay sa adlawng Domingo ug ang balaang Espiritu Santo mikunsad ibabaw sa mga apostoles sa adlawng Domingo. Maunay ilang rason, maunay ilang katarungan nganong giusab nila ang adlawng Sabado ngadto sa Domingo. So kung wa nila ni angkuna, wa nila ni amina, maglisod ta pag-trace ug wa sila mutugan sa tinod. Busa kining mga puntuha ug kining mga bahina ako ning gi-considered nga gigiyahan sila sa Ginoo mauni isulat. Niapay ilaha nga mga libro nga kung ato ning tan-aw ni siguro ang uban ani nila ug di sad kay hilig mag duki-duki magbasa aw natural nga di nila ni nabasa pero ila gining mga libro mga balasahon sa Catholic Record September 17, 1893 oni ang gisulti Sunday is founded not on scripture but on tradition and is distinctly a Catholic institution. So usan ni sa giila o giisip nako nga gigiyahan nis Ginoo nga ila ning isulat aron matin-awan maklaruhan ang tao kung kang kinsa ning balaod o
o kinsay nag-usab sa adlawng Sabado ngadtos Domingo. Ang makaluluoy mao tungod kay daghang mga pundok, mga tao nga nag-ila nga sila mga Christian, mga alagad sa Dios. Apan ang ilang gisunod dili ang Dios kung dili ang simbahan lamang. So tungod niini kabubuton kini sa Dios, giya kini sa Dios nga ila kining masulat aron dili ta maglibog kung kinsay responsibilidad nga pag-usab sa Sabado ngadto sa Domingo. Niya pa ilahang ilahang libro sa gitawag nila og kuan kanang Catechism Mid-Easy sa volume 1 page 341 and 342. Usa ka historian nga si Henry Gibson naging Henry Gibson, a Catholic, says, manigisgutan, the church changed the day from Saturday to Sunday. How great is the authority of the church, which is acknowledged by the universal practice of the whole Christian world, since they observe the first day, keep holy only from tradition and teaching of the Catholic Church. This is only tradition and teaching of the Catholic Church. Dili gyud ni iyas Ginoo. Giangko nila, giamin gyud ni nila. So dili gyud ta maglisod sa pagtiris up sa tinuod o kamatuoran. Kaso nga lang ang kadaghanan tuod nagampog Ginoo, nagsimba og Ginoo, nangalagad og Ginoo, pero walay tuyo sa pagsunod sa sugo sa Ginoo. Unya nag-ingon man si Ginoong Hesus, Mateo 7:21, dili ang tanan mag-ingon nako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundi ang nagtuman sa kabubuton samahan nga naa sa langit. Unya pamalandungan ninyo na. Niya pa sa ilang libro aron maklaro ni sa gitawag The Catholic Mirror, September 23, 1893. Mao ni ang gisgutan. The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant, by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. Mao ni ang gisgutan. Nga ang Iglesia Katolika sobra pa sa usa ka libo ka mga katuigan, wala pa'y mga protestante nga nintunga. Unya nag-ingon dinhi pinaagi sa iyahang balaan nga tumong og katuyuan, giusab ang adlawng Sabado gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Unya si James Cardinal Gibbons nag-ingon siya sa libro nila The Faith of Our Fathers sa page 111 sa 16th edition 1880. Nag-ingon, you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. The scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we Catholic never sanctify. Mo ni gisulti ni James Cardinal Gibbon. Nagsulti din nga makabasa ka ba sa Biblia gikan sa Henesis ngadto sa pinadayag, imo bang makaplagan ang usa ka linya nga naghatag og katungod sa pagbalaan sa adlawng Domingo? Wa gyud. Mauna nga hapsay sayon sabton ang kamatuoran kung kamatuoran mo'y atong gikinahanglan. Nagingon pagdud dinhi sa T. Enright CSSR in a lecture at Hartford, Kansas sa February 18, 1884. Nagingon, I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Catholic Church alone. So, Brother Alex Urgel, dunay mga punto nga kining mga libro sa akong side, akong giconsidered nga sila gimanduan sa Ginoo nga isulat ni aron dili ta makapamasangil og tao o pundok
sa pag-usab sa adlawng Sabado ngadtos Domingo. Klaro ba ni dis Biblia? Yes, klaro. Kaso lang dili lang sa tanang mga translation mabasa mong Sabado kay ang word good nga Sabado usa man na ka Spanish word. Salamat Brother Alex. Kung wala ka pa na kontinto, palihog ko og follow up. I-text unya sad, no? Og sa uban pang naminaw karon. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pa nga pagpatinaw ining mga bahina. Brother Libby, ililiaw sa kuno na diha ang atong monitor ni. Okay, daghang salamat Brother John. Ato ning tanaw ng mga nakita nato karon sa screen. Niya si Okay, nakiguban nato karon gabi na si Brother Edwin Iscario. Maayong gabi sa inyong duha Brad Libby. Pag-greet ko kay Tio Hernani Tayaktak o kay Tio Lino Tayaktak nga kanunay jud naminaw. Salamat. Niya sad si Brother Sammy Byron. Good evening Sir Libby og Sir John watching from Mandawi. Niya na si minsay si Sister Nelia Omulon. Mayong gabi Pastor Brad John og Brad Lib. Salamat sa inyong programa kay ang taga-Amua sa Mahayahay Tagbubunga, Bilyaba. Sila si Lando Sibilia nagpaminaw di ay niining programaha. Niadtong Sabado, misimba sila sa Tagbubunga SDA Church. Brad Lando, kahibalo kong nakaila ka sa akong ginikanan nga late nga the late Ponso og Nora Tabernero padayon igsoon. So, salamat. Okay, mo kuan lang ko Brother Brother Lando Sibilia diha sa Mahayahay Tagbubunga Bilyaba Leyte. Salamat nga naminaw di ka sa atong programa. Gikalipay na mo na mas lalo gyud namong gikalipay nga niadtong Sabado ninduol ka nagigsimbahan nga nanimba ka. Brother Lando Sibilia, naminaw ka man gyud ron. Salamat gyud kayo. Kung di man gani ta magkita personal ining kalibutan na maningkamot ta nga sa pagbalik sa Ginoo magkinabuhi ta karon aron magkita unya ta didto sa kingharian sa langit. Mabuhay ka Brother Lando. Okay, salamat Brother Lando sa kuanisya Mahayahay Tagbubunga Bilyaba Leyte, no? Sinte ingon ana mga igala nga dunay mga kaigalaan na to nga mga nagpaminawan nga sa dugayng pagpaminaw nakasabot niya ang Ginoo gyud mo'y nagtandog silang kasing-kasing nga mitungha sila diha sa simbahan. Okay niya po si Brother Elvis Peritos. Good evening Brad John o Brad Lib. Akong i-greet akong uyuan nga naminaw nga si Dodong Bert Cabardo og sa iyang asawa Nilda Cabardo diha sa 115 Dap-Dap San Remigio. Salamat sa pagbasa og mayong gabi sa tanang namati karon. So salamat sad konsehal sa imong pag-message. Diyan niya po si Bibi Cray Silvano. Mayong gabi kanyong tanan diha Brother John og Brother Livy Claves. Okay. Niya pag-isa mensahe. Amen. Si Tyler Rose watching from Tyler, Texas. Okay, salamat no. Layo-layo ni kay sa Texas man Texas, USA. Diya sa Tyler, Texas, USA. Salamat no. May gabi inyo din tanan. I don't know kung saan narurasa to Brother Libby. Hello. So, salamat sa taga Texas, USA nga na minaw sa programa. Anya ni pa minsay si Baby Cray Silvano. Hello to all viewer. Okay, niya siya yung mga picture nga gisend din hino nga nagbabay-babay niya okay lang no. Adto ta higala sa paghatag o padayon pagpasabot usa ganito gyud sa to paghanay niya Brother John. Okay, ako ning ato ning pangitaon sa may gani gawa para ko ma-delete Brother Libby no. Mao ni ang kuano ni Brother Alex Orhil. Brad, good PM. Alex Orhil ni sa Danau Urmok. Mangutan na ko bahin anang libro sa Roman Catholic nga gisulat sa ilang mga scholar nga mga obispo
may pagtugot ba na sa labawng makagagahom nga kana mo isulat sa maong libro? Kay ang nasulat sa Bible dili klaro anang adlaw igpapahulay, ang nasulat ikapito, wala gyud magmensyog adlaw. Giklaro sa ila sinulat Domingo gyud. Nya kining ikaduhan yang gitext, dugay naman gud niya pong gitext, brad ila rana sa Roman Catholic nga di klaro ang nahisulat sa Biblia. Gusto man nila ipasabot sa katawhan nga Domingo ang igpapahulay. Okay, daghang salamat no Brother Alex. Ako sa ning basahon igsoon kabahin sa adlaw ng igpapahulay alang sa atong mga minahal nga mga Catholic sa ila klaro nga Domingo apan ang iyaha sa Dios ang adlaw nga igpapahulay adlaw man nga Sabado nan karon asa man gayod ta mosunod sa iya sa Dios o sa iya sa tao. Miingon ang Dios, kinsa kadtong moalagad kanako, kinahanglan magsunod siya kanako. Nan karon unsaon manato pagsunod sa Dios igsoon kun sa Domingo magsimba apan ang Ginoo Sabado gayod. Okay, gikanto kang Brother Joseph Kimno. Ato pa ning tanaw ning uban nga mga tampo. Brad Libby mauna nga giilisan ang Sabado kay gipahunong na sa Isaias 1:13, Oseas 2:11. Kaklaro ana nga gipahunong na. Basaha lang Brad, palihog. Salamat. Salamat po no. Sige lang ato niya nang tagaan og pagpasabot ka ng imong ingon imong klaro kaayong gipahunong na. So maabot ang panahon nga ato nang diskusyon ng bahina kung tinuod ba ang Bago imong pa panahon. siguro ni siyang nagpaminawan, Brother Libby, kay di man kay kanapo na nato na gisubli-subli pagpasabot kangina ng Isayas 1:11 ngadto 14. Base og bago Nya siya Oseas 2:11, naay mga kuan na Kolosas 2:16. Bago pa tingali na nga nagpaminawan sa tong programa kay wa na siya kabati kay iya maghapon na nga gigamit nga klaro kaayo. Kay wa na siya kaybaw nga sa mga igpapahulay nga gihisgutan daghan pero usara ang igpapahulay nga es Ginoo kanang ikapito adlawng Sabado. Okay, daghang salamat Brad Jonyo. Salamat po sa mga text no nga ning abot dinhi. Ani ato ning tan-aw no sa niya pay message si Konsehal Elvis Peritos kanang Tyler Rose Brad John si manang na oy manang da ni Si Ma'am Jim ani Ma'am Jim, I'm very sorry gyud ma'am kay honest to say wa gyud ko kahibaw nga ikaw di ini ma'am. Lipay gyud kay ko ma'am ha. Thanks for everything ma'am. Lipay gyud kay ko nga ni-view ka karon sa atong programa. Kinsay gibutang diha ni Ma'am Jim Radelive? Tyler Rose. Tyler Rose. Okay. Rose. Sige, salamat kaayo ma'am. Okay no. Adto ta sa paghatag og tubag mga higalas pangutana. Naghisgot mo gani og may tungod sa igpapahulay sab adlaw Domingo. So kanang bahina mga higala katumanan na sa panagna diha sa Biblia. Tungod kay antag na namang di magtuman. Itagna kay na dis Ginoo, matuman gyud na. Asa man na mabasa ang mga tagna bahin anang puntuha. Sa unang panahon pa ni Propeta Daniel, ang Dios hatag og mga panan-awon kang Propeta Daniel. O dinhi sa Daniel 7 versikulo 25, gaingon diri nga ang katuning usa ka sungay nga naay matas tao o niya babas tao, huna-huna sa tao nga nagapamulong og dagkong mga butang. Mao ni ginasulti niyo sa 25. Og mosulti siya sa dagkong mga pulong batok sa halangdong uyamot. Og magapaluya sa mga balaan sa halangdong uyamot. Og siya magunahuna sa pag-usab sa pangapanahon
og sa mga kasuguan. So doon na itagna mga higala nga gipahayag din ni nga naay nagunahuna sa pag-usab sa mga kasuguan sa Ginoo, panahon og sa makasuguan. Gitagna ni mga kuan pa ni mga 600 years pa ni before Christ una nataw ang Ginoo. Gani diri sa maayong balita nga Biblia, mao ni pagkasulti higala. Musulti siya batok sa labing makagagahom, og buntogon niya ang mga pinili sa Dios, og magunahuna siya pag-usab sa mga panahon og sa balaod. So ang point ni musulti siya dagko nga pulong batok sa labing makagagahom. Ang kanining sungay mga higala nga gipahayag nga mutungha ning kalibutana, o niari ka subang version, blaspheme, magasulti siya mga pasipala batok sa langdong o yamot, nga naman kini siya magpakadiyos sa iyang kaugalingon, o niya sunod niyang buhaton iyang usbon ang balaod sa Ginoo. Kay gipanagna naman nandaan sa unang panahon nga dunay mag-usab sa mga balaod sa Ginoo, matuman yun na siya. Ang pangutana, unsa man ang balaod sa Ginoo? O niya, imong sutaon, ato sa sutaon kung doon na ba'y nag-usab ni ana? Ang 10 Commandments sa Ginoo nga iyang gisulat sa iyang kaugalingon tudlo, o niya, didto sa duha ka papan nga bato, ang unang sugo, di ka magbatog Dios-Dios. Ikaduha, dili magsimbas mga Dios-Dios nga kinulit. Ikatulo, dili pasipalahan ang ngalan sa Dios. Ikaapat, hinumduman nga balaano na ikapitong adlaw Sabado. Ikalima, tahoro naman o ginahan. Ikaunom, di magpatay. Ikapito, di manapaw. Ikawalo, di mangawat. Ikasyam, di mamakak. Ikanapulo, di maibog. Mauni ang napulo ka mga sugo sa Ginoo. Pero gitagna ng propeta Daniel nga dunay mutungha mga higala nganhining kalibutana nga iyang usbon magpakadiyos yang kaugalingon, o niya iyang usbon ang balaod sa Ginoo. Karon asa may nag-usab na usab ni ini? Ang unang sugo, di ka magbaton og laing Dios. Ikaduha, gidid-an ang tao sa pagsimba og pagyukbo sa mga graven images. Diha sa simbahan, kumusta man? Gitugutan ba ang tao sa pagsimba o tugutan? Oy, naidaghan doon na ipundok nga nagtugot sa tao sa pagsimba sa mga binuhat lamang sa kamot sa tao. O niya, ang ikaapat nga sugos Ginoo Sabado, giilisdag Domingo. So tungod kay gitagna mandas pibanem usab, naagi nag-usab higala. Nag-usab sa sugos Ginoo. Pero unsa may tugon sa Ginoo? Sa Deuteronomio 12:32, dili usbon iyang sugo, dili sa dugangan mga higala. So dili dugangan, dili sad ibanan ang sugos Ginoo. Unsay naa, mao'y atong sundon ang sugo a balaod sa Ginoo. Pero naay gitagna nga naay mag-usab. So nakita nato na may nag-usab, giangkon man gyud sab nila nga matod pa ni Father Brady, Sunday is an institution of the Roman Catholic Church alone, and those who observe the day follow the commandment of the Roman Catholic Church. So gipamatuod ni Father Brady, dili kami ha, sa Elizabeth Ingenious na, gikutlo, giingon ni Father Brady, ang Sunday, balaod lamang kini sa Catholic Church, o ang bisan kinsang nagabantay ning adlaw ang ilang gisunod ang Catholic Church. So naay ni angkon nga ila lang kining balaora, dili kana balaod sa Dios, kay ang balaod sa Dios ikapitong adlaw Sabado nga dili gyud na mausab mga higala. So wa na mangitay time sa paspas ato tayo midagan ato sa ring basahon higala, ni si Bibi Chris Silvano nangitag bikil lang nang nangutana Brother Libby nga ang sugo man gyud sa Ginoo mao ang husto, dili ang sugo sa tao. Ang ilang gibalhin ang Sabado ngadto sa Domingo. O dinya pod si Arlene Kuliamat Insinso. Good evening Brad John o Brad Lib. We are watching from Biliaba Leyte
from Arlene and Kukoy Kolyamat in Sinso. God bless, no? Salamat kayo. Salamat, So, Sir Arlene. sa di pa hingpit tapuson, ani ang atong timsong mahigala. Mga higala, mag-ampo kita. Among balangtanan ug makagagahon. Okay, kini si Brother Livy Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maayong balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.